Good morning guys, mamahaw day tanin ninyo. Among sudan ginamos kanang saning kanang munggos nga nay kamunggay ug mangga. Dali mga unta. Mami kay mangga. Di nawalang kamunggay ba? Nga, ginamos na sili. Napadyoy mangga nga hinog kaya, oh. Ganahan man kumupares ani sa kuan. Kano ng mangga. Then ay parat-parat. Ituslo sa ginamos.